116 kapamilya ang nakabenepisyo sa bagong batch sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program sa gipahigayong payout sa VIP Clubhouse din Estisip Mangkilam, Tagum City itong Oktubre 9, 2023. Sumala ni Provincial Social Welfare and Development Officer Rosalinda Rapista nga kini na ang ikaduhang batch ni ining tuiga na hatagan sa mga nagkadaiyang packages sa BP2 Program. Dugang ni Rapista, gawas sa mga packages nga ilang gihatag, nitunol sab ang probinsyal nga panggamhanan ubos sa liderato ni Governor Edwin Cuyagob Hubahib ug mga food packs. Naatay 116 ka families no throughout the province nga tagaano pod og mga packages no, so naatay ginatawag nga transitory livelihood packages nga makadawat og 50,000. Naapoy transitory shelter assistance nga 50,000. O kanang ginatawag nila nga transitory family packages. So karon nga po na dool-dool na igi makadawat ani tag 120. So diri sa probinsya, pasalamat ta Kuya Gob kay very supportive siya. Naapot igi panghatag nga food packs sir no sa ato ang mga beneficiaries nga sa ilang kwarta madawat, pag-uli na yun sila ay malungag dayon. Matod ni Executive Assistant Renanti Munares, nga padayon si Kuya Gob nga nagalantaw alang sa kayuhan o kanunay andam nga mutabang sa mga katauhan dinhi sa Davao del Norte. Pero sa pagkakaroon na apoy, makita na itong pamaagi ang atong halangdong gobernador para maalagaran ang panginahanglan sa katauhan. O kung saan ini ang kining balik probinsya nga program. No? Nga naginalantaw nga dako gyud kaayog mahimong katabang diha sa matag recipient niini. Gipasalamatan ni Regional Program Coordinator sa DSWD 11 Lani Codino ang provincial nga panggamhanan gumikan sa makanunayong suporta ngadto sa mga benepisyaryo sa BP2 program. Giauhag sab niya ang mga benepisyaryo nga gamiton sa hustong gamitan ang kwarta nga ilang nadawat. So dako kayo atong pasalamat no sa provincial local government unit kay always good na good permanente ang ilahang support para sa inyo ha, dili para sa amo ha, para sa inyo ha. Mo na ato ang dakong pasalamatan no, mo nang wala gyud ingon nga nagmahay, di ba? Nga naadri halos tanan ang pinakadaghan nga naka-avail sa BP2 program. Nagpaabot sab sa iyang dakong pasalamat kang Kuya Gob, si Lorna Francisco, usa sa mga benepisyaryo sa BP2 program gumikan sa dakong tabang niini nga nahatag kanila. Gisaysay ni Francisco ang iyang mga kasinatian samtang nawad-an sa panginabuhian ang ilang pamilya sa dihang dibutho ang pandemyang COVID-19. Muning nanguli mi diri sir kay naapektuhan mi pandemic na naguba tanan among pinabuhi dito mining puyo sa ilalom sa tulay. So sa pila ka tuig nagbasura mi akong anak nga isa dito na ugi panganak pud sa ilalom sa tulay kay nangarkila man mi gipahawa man mi sa among garkilahan sir ay pabalay na ko sir. Kay amang balay karon tarpulin ra ang bungbong igura mapalit-palit sa hangin. Ikaduha livelihood sir, ako jud ang paningkamutan nga mulampos jud na ang pinabuhi nga gihatag sa gobyerno sa amo. Salamat kay gug nga gitabang ni nani. Kung wala jud mo inani, wala mo kuan sir, wala pod mi karon dire. Ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program gisugdan panahon sa administrasyon ni kanhing presidente Rodrigo Duterte aron mahatagan og kahigayunan ang mga katauhan nga naapektuhan sa pandemya nga anaa sa kauluhan nga makauli og manginabuhi sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya. Para sa bayan, Nestor Mata Jr., One Dabner News.